Ka-journey, paminawan ni. Wala ka giabot diri para magpabilin nga broken. Kapila ka nakaingon lately nga kapoy na ka. Nga murag dili nakakabarog ug balik. Nga murag ikaw na lang pirmi ga fight sa imong life. Daghan kay nato nakaagi og gabi nga hilom lang ta. Pero grabe kabugat ang sulod nato. Na kay mga problema nga abi nimo dili nimo ma-survive. Pero tan-awa ron, buhi ka. Nagbarog ka, niabot ka diri. Dili basta-basta ang imong giagian ka journey. Og dili pod basta-basta ang imong kaya. Kay kusgan ka, ka journey ko ka. Jemron said, we can suffer the pain of discipline or the pain of regret. It didn't come this far to stay broken. Your future is waiting for the stronger version of you. Dili pwede nga ikaw pirmi weak. Kinsa pa man ang magpasiga sa kalibutan. Ayaw kong igna sila ha. Ka journey, kung unsay mong giagian karon, wala na naguba nimo. Gina-prepare ka ana. Because your next level requires a tougher, wiser, and stronger you. Wala ka gipaduol sa future para mo undang. Gipaduol ka para mo level up. So ka-journey, ask yourself today, unsang part sa imong life nga kinahanglan nimo barugan og balik? Stand up. Start again. Your future is waiting. Ayaw pa hulata. Comment strong ka-journey. Kung mo-rise ka, balik today. Share this sa friend nga nangaluya, basin mo ni ilang wake up call. Push yourself. Kay kung dili ka mo push sa imong kagalingon, kinsa man dayon. Kaya kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. Padayon, ka journey.